Yo, what's up? This is your VG Kuya Jay. So, manalo na yung Padaw may magpaliaw, pre. Ay, pre. Sa'yo mong kinabuhi. Kapila man ka na ilan. Sa akong kinabuhi. Oh. Ibu, kinabuhi ko na ilag. Ikaw, kapila man ka na kailan po. Ay! Ako nakailag ko! Kapila. Ikaw, di sinigigil. Magaling kang kupal ka. Dito, dengan naman din. Interview. Naman! On. Sila naman kalaki mong nailan. Sugat mo kina. Wala! Sa tinuon lang, magiging ko na ilan. Murag ako na gisiguro ay gipasar kita. Saan ba ganyan dahil ang kahit full mo? More than one. Right. Basta mo na to. Sila naman imong giilan. Wala ko pa ilan. Ikaw, kapila naman ka na ilan. Katulo. Sakit kayo, di ba? Dala rin ako kapwa. Bilang ko. Sa may na-learn mo sa kailan mo to. Sa may na-learn mo. Wala ko na lang. Sige ko sabi ako na. As long as happy ko. Galing ako. Ikaw. Ikaw, mura mo siya gwapo. Mura ko dyan. Tayo mong kinabuhi, kapila naman ka na ilan. Isa. Isa pa. Ikaw, pila na may nailad ni mo. Wala, boy. Wala. Wala mga ilad, magam na. Tilo, ra. Mga ilad, mga ilad. Dagan ang nailad, o kadagan ang pag-ilad. So, listen, learn. Pangilad ang tanan. Sana all bayad pa din. Listen, learn. Ready ka mailad. Mangilad na lang ka. Okay? Sige, bye!